kay nagmahay jud ko ni akong kaminyuon. Nakaila manggod ko ni akong bana panahon sa jeepney strike. Gituyo gid ka kadto sa kahigayunan nga makaila og magkaminyo mi aning tawhana nga gitawag og Philip. Executive kini siyang tan-awon, murag ambasador sa United Nations. Mao man gud ni ang mga paghitabo. Usa lang ko katindira sa Happy Mart. Ay, strike na sad. Lakaw na sad ko ani pauli ron. Amay nuon exercise, hike. Dool naman sang amo. Madara ni hayon-hayon lang. Ngano kang nag-strike naman sa ni sila sa? Oy, Daddy na! Oy! Uli na ka? Oh, yads. Usa may sakyan? Oy, Lagi, sa may sakyan ni mo nga strike ra ba? okay naman. Dool naman sang amo. Madara maghayon-hayon lang. Ikaw sa may sakyan ni mo pauli, yads. Ay, okay ra ko yung mag-strike para makapatrolya sab ko. Ano raman ko sa plaza standby. Anak ko magpatrolya. Anak ko mamasol. Makakuha, asag ka. Oh, mga labas. Oh, presko kaayo, no? Mga teenager. Malipay ni kag mag-strike, yads. Lipay mo lang. Oh, naamay daghang ma-stranded. Pero makagusto gid ka bayot, ha? Oh, makagusto naman. Makagasto gid ka, di ba? Tural, pero okay lang. Basta makakubit lang og mga mamsa, mga labas. Oh. Ikaw no kaskas ka lagi kwarta ni mo anak bayot. Mao lagi, pero sige lang. Kaya ako malipay man sad ko. Oh, karon, oy, mahitabo na. Kanon ang paon, iluwa ang taga. Ayaw iapilang nylon, ha? Sige, yads. Oy, ato na lang ko. Oy, may kay sayo pa. Uy, di ka mahatlok maglakaw. Loy nga nagutaw mahadlok man. Uy, na may daghang mga manlakaw sad. Sige, katakanta lang og jingle bells, ha? Aron dili hibawaan, moabot kas inyo. Silent night lang. Uy, ayaw na, oy. Kay mingaw ra kayo na. Jingle bells lang. Anala, sige, ato na ko, yads. Bye. Sige. Kay magpatrolya sa ako din. Ay, paita gining jeepney strike. Uy, mingaw yung kayong daan. Pero sige lang, di naman sadlaay nga maglakaw kay niyam sa daghang nanlakaw. Ngano kang ni-strike naman sad ni sila sa? Aw, tanaw na to kinsay dunay bugas. Yun na. Ay, tumanong ko tong giingon sa amiga na kong payot. Kanta-kanta lang ko para di ko mahibawaan nga. Di lang mahibawaan ba mo abot ako spy. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what's fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle Dashing through the snow and one horse open sleigh, where the fields we go, laughing all the way. The bells and bobs to ring, waking spirits right. Kanta, jingle bells. All... Hi, hello. Kakwapo niya. Lakaw sad ka? Ikaw? Ay, parehas ta. Hikes ko. Strike man god. Wala ka mag-taxi. Kung nag-taxi pa ko, di unta ta kaila ron. Rush ka ayo na. Pahitan ng strike ko, sakripisyo tang mga sumasakay. Maobitaw pero musabot lang sa tanila. Ngayon din may strike man ni sila. Kaya na ko yung programa ang gobyerno nga ang mga karam nga jeepney ilisa na. Kanang milapas na 15 katuig ba? Hala, di sila musugot ang mga driver ana uy. Di, yun mo nang nag-strike sila. Nya ikaw sa hinahuna ni mo Brad, maayo kang ilisa na. Uy, kaya kita mga sumasakay, makapas man sa tanga, maayo nga tong sakyanan. Nawata, magsakay glungon, o purlon ba? Napayo ba mga jeepney, tiyaw na kayo, kuyaw titanuson ta. Unya ipadayon ginas gobyerno Brad. Kaya murag ipadayon yun, kay mo man nagitawag ko gobyerno nga modernization program. O nya ngano di man musugot ang mga driver. Maglisod ko no nya sila sa abang. Pero para nila ako devil's advocate ning kanang ila ba nga maglisod ila lang gi kuan gi preempt ba. Pero at the outset kuan na kung makaya dahil nila labi mayong tang mayo. So pabor de kay kas gobyerno Brad. Sumasakay ko ta. Musakay de kay kuan kanang barkong kalunuro na. Nandor ginang kondisyon nga dagan sa kinan. Lupig itan mga pasaheros, mga driver, uy. Ay, anong lopig man? Kung makaya mo sila pag-strike, makaya mo man sa ta. Ha? Unsa ko to pagkabaos? Ano na taman na kay jeep? Malakaw lang ta. Oh, nya okay kalagman lakaw lang ta. Okay kayo, okay. Para sa man nga maglakaw, wa pa ni ang jeep. Wa pa ni jeep ni strike. Wa sa ta magkaila. Kinsa ba nga ni mo, miss? Maro-maro ka, brada. May kay kang mupasahi, huwag yun mayabag. Si Philip Deco, ikaw? Divina. Oh, Divina, Diyosa ng apoy. Ikaw sad, Philip. Philippine has a great history according to geography. Maldita ka.
Layo pa bang inyo, Div? Ay, sunod iskina na. Return right. Right turn. Mo na na diha. Mo na nada amo Ang amo, ang ako, same direction. Pero, kuan, napik ka sa skina, sa ko, mo left turn, sa ka, nadi ang amo. Mao ba? Ang kun mo na neighbor di ay ta. Mao, Jud. Mayuntag magsige ang strike, uy. Nganong gusto mo kasi strike town uy? Para magkakuyog tagpanlakaw. Muratang nag-fun run ba? Mao gyud no, kutas pero tinuod gyud na. Mayuntag sige strike para magkakuyog yung tagpanlakaw. Ayaw lang sad uy kay managi sa tumbagtak sige glakaw. Plasi lang dito. Wa man ay haplas ang G-Detox good. Ah. Kuan hinuon panyawan liniment oil kaha hinuon. Kana, mao sada, pero ako, kondisyon gining lawas na ko eh. Nahibaw ko kung sa imong imnon. Unsa man? Lacto Puffy. Ano ni ba mo ka? Hibaw mo lang, sigo kadungog ana uy. Ay, hala, niabot na sa amo ni ana. Mo right turn ako. Ako sad mo lift turn ako. Sige Philip, arin ako ha. Div, makita lang yapon ta. Basta mag-strike lang. Habis ako strike, magkita yapon ta. Asa man feel? Sa kondam ko, I'll dream of you. Oh, impossible. Unsa impossible. Impossible dream. Pero I'll reach the unreachable star. Mo ka na. Ikaw, Divina, mo ka na ikaw. Ikaw. Philip, Oh. guwapo kaayo yan. Murag si James Reday. Pulag si Tom Cruise. Uy, nako bag si Antonio Banderas. Basta guwapo kaayo yan. Kasi nga, day. Philip, tempakin sa to apelido, ha? Morris, tingali. Dili, kuan. Chelsea yung apelido. Oh, mo ba? Unya yan, unya. Salamat gid ko sa jeepney strike, yoy. Uy, paano ko itong pasalamat ka? Ha? Pasalamat na ni mo. Nanglakaw man mo. Oh, bahala na. Kay kung wa pa mag-strike, di ba magkaila si Philip? Wano man di ay? Naglakaw naman ni si Philip, kay wa may jeep. Magkampo sa kang mag-strike na sad. Di na lang, kay baw ka, mamisita naman siya nako. Uy, makatol-tol na din sa inyo. Oo, kaya taga man ako sa kong address o sa kong contact number. Unsa man dial 991? Dili, oy, malakanyang manggod na. Basta, tuan na niya akong number. Yes, mabuang ko. Gwapo kaayo. Uy, kabuang ulit Kita-kita. mo diha. Ayaw yun kung bakit aha kay kuyaw. Ha? Kasi kuyaw. Maobertikanti ka. Na, Ilog sa deka. makonsumisyon yung ka. Hala, kalain, mangilog di ka sa kong kalipay. Na, basta, nakagusto ko yan, kuhaon din ako by hook or by crook. Ako mo na, di ka pakit-on, oy. Nahadlok mo lagi ka. Ako ning i-off. I-off ko ni. Imbitahon ako siyang pangaon sa gawas karong day off nako. O, sige, kuyo ko, David. Ay na lang, budyad. Uy, ayaw na lang, yods. Kay 3 is a crowd naman. Daoy. Very anadir kayo ka, oy. Basta, ayaw di ko pakita na. Magkiton ka, makakita ko na. Basta yun. Adili, dala. Ipaila-ila ta ka ha. Philip Iyangan. Philip Chelsea. Pulos mo na nga ang sigarilyo. Gwapo mo sa gina siya, good. Og pero, ayos, oy, ayaw kumpiyansa. Nga naman, Yats? Sigarilyo ko na. Nahibaw ka biyas warning nga kuan, dangerous smoking, cigarette smoking is dangerous to your health. Ayaw kyo, kumpiyansa ba yun? Ay, Yats, ako na ng problema. Na, bahala ka, ay, it's your own funeral. Basta, Yats, OMG, gwapo kayo siya. Alright. Pag-off na nako, giatnan ko ni Philip. Misamot ang akong kaibog kang Philip sa dihang nag-long sleeve siya. Nya insert pagyud. Nagdag-um good. Hi, Divina. Uy! Hi! Liwayway! Unsa ko'y liwayway, eh. Naratol ka man, eh. Naratol ka man. Oh, liwayway naman. Ay, Philip di ay, Philip. Oh, may lang kay... maabano ni mo pagsangpit. Sorry ha, Phil. Okay, let's go. Asa man ta? Sa kong gisaad ni mo. Manuriyo na ta adto ta sa Disneyland. Ha? Mag-usa man ta sa Disneyland. Tanaw tang Mickey Mouse. Amaw. Gidako ni Philip sa usa ka class kay kananan, giindaghan kaayo ang mga customer. Mugi ako nabantayan nga daghan kay makalingi kang Philip kay mura mag-artista. Mura juk artista ang akong kuyog. Gani, nakalitan na lang ko sa dihang mamiduol na ko dito sa maong restaurant. Uy! Divina! Ikaw ni?
Ikaw sad ni, Joy? Oo, ako taon. Wala ka makailan ako? Dugay na magutang mo magkita. Maubitaw, uy. Imo lang kuyog. Kinsa ba? Kana pang galingkod. Oh, si Philip na. Uyap ni mo. Admirer pa. Ngano di ay day, ha? Gwapo kay siya, uy. Ha? Uy, ako na siya, Davey. Ha? Kung sa imo na, good. Kana pang tawhana. Kanang mauning tawanan akong gipagita. Kana siya sama niya kagwapo. Tarong di day, ha? Bugnoon taon niya ka. Lagi ako na lang na siya, day. Over my dead body. Day, kabaw. Og doon na sa ko'y kauban sa trabaho, nga hilom nga naibog siya nako, pero wag gid makasulti. Nakakita dahil siya nako nga kuyog kang Philip. Medyo nagselos ni. Sibiya! Hoy! Yes, Palyong. Unsa man, ha? Laina ni mo, oy. Sobo diya, uy, nga nagutaon sa may nakalain, nga no, day ko. Sukad ka mabalhin, diha mang kawan lain. So, kung pagkasultiha, Palyong, uy. Lain gid kay ka, di bina, lain ka. Sa may nakalain ako, ha? Wa na magyug ko nimo, suguo. Unsa? Sa una, kadaod to, suguon jud ko nimo. Palit sudan, karon wa na gyud. Kukuan man good, Palyong. Mabi na may mo pagkaon nimo. Palyong. Di ra ba ko makadawat ka mapakyat ko di bina. Sa una, hatod ti ka motor, karon wa na lain na hatod nimo ha. Nakita ni Muslabangon. Oo, kaon sila dito. Kinsaingan. Di na lang ko sulti, oy. Ikaw bitaw to. Kanta na lang kumahay, oy. May pa. Ikaw ang nagatudlokan ako sa pagmahal sa mga panumpa ug sa dihang ami gamot na unta sa limbong gilumsan mo man ikaw sama sa damgo na hanaw gibinlan mog saman king kalag karon nahimo akong alaot gumikan sa mga panumpa mong baka O pila may sugilanon, wag yun ako kapugi ang dagan sa panahon. Natugya yun ako kang Philip ang akong pagkapapay. O gipakaslan sad ko ni Philip, di na akong mabati sa akong mga amigang mga babae nga gwapo gid kay nga akong nabana murag artista. Ngay, unsa man di bina ha? Dili ka magmahay sa imong gaminyoon ha? Di bina? Nganong magmahay man tay? Nga naman na makagwapo. Nalipay hinung ko tay. Unsay malipay? Nalipay ka? Oo, kay gwapo ako nabana. Pero di bina ma-out of place ka. Taon anak. Ha? Anong ma-out of place man tay? Uy! Unsa man di ha? Unsa man di ha? Tay ka na imong bana muram na artista. Nga ikaw muram ka kontrabida. Imo di kong iparehas ni ay dilas alas tay. Oh, dili ba sa noon katantog batig naong? Kuan may ikapanghambog ka man sa dinoon. Unsa man tay? Ang imong legs day, nay. Oh, o ka nang imong kalamurok sa imong aping. Salamat tay ha. Nindot ka ng legs ni mo, nay. Pero, magbantay ka lang yun, anak, ha? Mangandam ka lang yun, anak. Unsa may mangandam tay pa? Tingali pa konsumisyon ka. Tatay.
wa gyud masayop ang akong amahan sa iyang mga pangagpas. Kadi adlaw magidako ni Philip sa usa ka mall, labihan akong kuyawa kay nagkagupot ang mga tao. Asa man ta Phil? Adto lang una ta sa food court. Uy, nagkagupot lagi na mga tao, nagkabuliyang lagi na sila. Hi, Kwapo! Pasay autograph! Ako'y unaha, Kwapo! Oy, Tagalog mo lang bisita artista. Tagalogan ninyo, oy. Kwapo, makisay ng aking autograph! Sandali lang. Ay, tingog na yun si Papo. Philip, unsa ko ni? Oh, Unsa ko ni Phil? naan mo kong artista, oy. Gisakyan man sa di mo, balibari ina nga dili ka artista. Artista ka lang sa circus. Ay, Divina, ikaw niya ini. Bayot unsa man pataka man lang mo. Uy, sorry ha. Miscommunication. Guwapo mo ko kayo ng bana ni mo. Muro man og artista. Kilom diha, oy. Philip, tanan na. Sakit ang dughan ako alida. Tana, oy, mamauli ta. Pe. Tungod sa kagwapo sa akong bana, sugod na akong konsumisyon, bisag diha sa bahay mo kalit tagbagting iyang cellphone. Inigtubag na ako, babay. Hello? Ha? Unsa? Si Philip? Kinsa man ni? Unsa? Oo, kadiyot lang. Divina, kinsa man ha? May mitawag. Ikay gipangita. Mo ba? Abi. Kinsa ba ninanawag? Patricia ko nga. Patricia. Nagpaabot siya nimo. Ay, husto, Patricia. Ang unggoy ni nga bahay ni kumpare Tonyo. Unsa unggoy? Oh, unggoy ni parin Tonyo. Unggoy di ay ha. Oh. Unggoy di ay nagpahibaw nimo nga dili mo mahinayon og lakaw kay mitungang iyang binuwan nga sakit. Unta? Unggoy Uy. na, ha? Ah. Unsa man ni kalakiha, Philip? Di na ni mahimo ha? Sakit na kay kung dughan ni kalakiha. Nagkonsumisyon ako nimo. Unya, saan na nako? Unsa? Saan na nimo? Nganong naman nakagwapo? It's not my fault. It's your own fault. Gwapo ko ta. Unsa? Oo. Ako din sa ha? Ako di ay. Kinsam na nang saan mo? Naman nakakagwapo. Unsa ka biyaoy? Imo ning sa kasabot ka ba? Grabe. Sa nabati na kong tubag ni Phil diri nako, mura kog naigo og nawingig pagid sa kusog nga tamparos nga midapat nako. Ako kunong sa nga naman ako gwapo. Sa di ay nako. Unsa man og kamay pasultihon, Divina. Sige. Balik ta, Bam. Be, ikay pangutanon. Sa bano nga naman na siya gwapo? Sa ba na niya? Kaya mo ikasultihan natin. Magkonsumisyon yun kasagaran sa istorya ang asawa ko nang ilang bana gwapo. Kaya Naman. hindi ko nung gwapo ilang bana, nagagtag iya. Onya, og ang lalaki sa batig na unya, gwapa ang babae. Mausan. Mission sad. Dili tingali, Bam, depende, uy. Depende sa tao. Depende sa laki. Na, ang bisis sa batignaw nga. Kuha sa kay chick boy po kayo. Barako kayo. Oo, nasa babae nga. Di sa kay gwapa, mukuan sad. Mukiatsad. Ang kaning Pero sige, hindi lumar sa una, ati pre, sa menyo pa sila ng nursing, wag na siya kauyablain. Tinuod na. Karon nga, nabiyuda na, natural. nabiyudo na, Doon na naman siwing na sa diyaharon. Na naman katungod. Kuha man, free. Na naman siya freedom. Sige, balikan na ni si Kuan, no? Sakit-sakit sa libod. Oy, di Kuan. ka libod. Sakit yan, sakit. Ang Kuan, kay pagkatubag magod, nga Kain, Gabe. sige pagkasa, nga naman ang gwapo. Oh, mauna diha, Ha? ati Chris. Nag-inam sa niya nga unggoy sa silingan na nawag. Ha? Dili na ako Kuan, nanawag ay, niya. nawag. Ingon Ah. sa siya iyang bana nga. Oy, dili oy, ang katunang unggoy siguro nga kuan. Binuhi ni Ang Kuan. binuhi sa ato kung kumpare siya. Unggoy, nga ningon man di mo man nayog lakaw kay gidugo siya. O, di ay? Sa unggoy din na. Ang iya dem ba na mo'y gwapo? Gwapo. eh, bana. Na ang artista na Noros Las Mall, Sa small, oh, dito. Mo ba? daghang nagpasayad autograph. Ang Tagalog mo sa sandali lang. Pareha sa para sa amahan ni Sharon Cunita. Oh. Nga niingon gyud siya ni Sharon kay buwagan siya ang gabi. Nagbuwag sila nang inang siya nga. Kung gusto ka nga kuan malinaw imong di way problema, ayo pa man nagwapo. Oh, giinan siya. Oh. Unya gwapo biya po ni bana karon tingali. Si kuan, si sana Kiko, gwapo din na. Nagmuyki. Nagmag-ilong. Nga gwapo.
Hoy, udiir ta, ha? Dili ka tugod si Gabi, gwapo bito si Gabi. Nya Richard Gomez ay kauya po to sila, di ba gwapo gyapon. Si Ruben. Robin Padilla, Dili kaayo, pero Kaayo. siya ay muy wide gusto. Gwapo kay Ruben. Pero oy. ang kitong mga gwapo mo gyud siya ay doon ay gusto gyud. gusto kay siya. Ya, muna Muna. kita bagan sa siyang Mga papa. ayaw pa man na gwapo. Nahitabo naman. Saan naman? Dawato Wa na. naman. Wato na. Ha? Mao na bitaw na kana si Kiko ron. Ibuwagan naman nagbuwag naman Amo sila. nang dili. Wala na siya masayop. Kaya nagwapo. Oh. At kanang ko kanang ulitaw na siya sa diyan naman. Ulitaw. Pero kuan sad sakit siya ang dugan kay gunit mag serison Na tibero. mao lagi na nga naa masagoy bisag dili pa gyud gwapo kaayo. Naman Mao na si Sharon taon karon. Ari na lang balang ka na mo, Shar. oh, sa diyon May ay na madaot siya. diyon ay kulo ka di ang Kiko. No, oy si Mao Untivirus ko no. Dili daw isyo na kay. Dili daw mo. Rumao na ila istorya. Na mamsan, sagdalan na nato sila Bawat si digongan na, di ba? Digongan. Pero kani si Pero ka nato sinter ban. Ang bana nga gwa. Pero ka nato sinter kaya ang bana nga murag artista kang gwapuhon. Dili biya sirok og babae. Ang babae bi mo duol. Okay, gwapo Natural. man. Oo. Dili sirok gyapon bam kay ngano yung mapatulan ang babae nga moduol niya. Naara gyapon na. Na tingali gudi ka gwanta liyat. Uy, palitan ang babae. Ako ati gyud. preswa oy. Di mo Ikaw man ngay mo. Ikaw may natuson ka man. Di mo gwapo ko. Dili. Ikaw kay may natuson ka. May natuson ka man. Isa may natuson. Natus ikaw. Isa may natuson si Siya, Gulyat. siya ko no. Kamaw na mo antos. O ang moduol sa nako mga babae ati pres mga anay. Kiri. Dili. Paita. Ako pa mga bana, ako ang awayon sa asawa nga muna, kay gwapo lang, kay mingom sad nga, ikaw sad ba ay? Daw, sad, may bahin sad. May bahin, sad. O, wala man sad. Kunya ang asawa mo yun ana, abay bahin lang gud. Dahil Okay. ay dili maayo. Di sad maayo. Di sad maayo? Di sad maayo. Oh, di maayo eh. Akin is, Very good. akin ni Esteban, wag na experience party anak. Hello. Pero ako ati Tiguan na, tiguan Sige, na. Esteban, wag ka siya. Esteban Hilom. Hilom. Pero si Burtipan wa gyud nadudula mga babae sa una, di ba? Get? Istigos niyo ko na Ay, minor na mo, minor ba? Nung alaw, nung alaw. Ati man dudul mo babae nako. Ha? Ikaw gam ang ako lang kasultian niya, dai, kanang pananglitan mo na ikinaya sa iyong bana, kanang, sagdi lang, pamilya lang yan po si mong kinaya nga, ingnon ka, ayaw lang, suko, ayaw lang si pangisog kay, basta nyo magsige no kag pangisog, mabiya rin og lahos sa imong bana nimo. Bitaw, Oo. ayaw halang. Ato man na lang gihapon. Ayaw halang. Kanang dili ba mo di ka managba kay Oo. usab yan ang nagger ka. Usab yan na sa bana nga mo idlas. Oo. Para sa babae kung ang laki naman sa laki nga nagger. Ang babae sa pulan. Mao. Pulan Oo. mawa ang gugma. Hamilas bigay mo inon nga dong salamat yung nagkabana ko gwapo na daghan kay maimong Nya, mo. di na kay madunggan. O kanang anak ko anak. Proud ka. Oo, nya pagkaon nimo silbihan nimo maayo, di ba? Maluoy ba nung laki anak? Hamilas bi og kanang naiuban mingon nga uy, pero mo man nabana niya. Uy, di man sila parison. Oh, Di ba di- na yung nanay? oh, nailang Gwapa na. niya. Kan mo nabana niya? Naadyo. Oo. Nabitay kaila Oo. nga may kayo ang bana ba nindot now pero ang asawa di marilta dili ko makaingon ka nga mo gini true love tingali kay ang laki wa man gid sad magkuan ko May ano taglain. babae oh true love gid to Naagi tay kaila kita na ati pres. na ano kaila Oo. nato Oh, kaila ta na to na. Sa ako nag-ingon nga mas maayo nga proud ka dahil nga gwapo imong bana kaysa sa wayos mga tao imong bana. Oh. Dili man nakatarungan nga biyaan na lang ka kay ngita sa glay kay gwapo ka siya. Dili oy, depende po sa imong kinaiya. Correct. Kay dunay akong amigo, gwapo kay siya. Kuan gud siya preson kay man taga Manila man to. Kuan gud siya kanang matsu dancer. Ang dancer dito sa bar. Nga iyang asawa dili gwapo man dili gwapa mananahi lang. Ana siya nga yung asawa ko pagkagandahan ang pinag-usapan, wala akong parang wala akong maisagot pero believe ako sa sa ugali niya. ugali oh. Yan ang hinahanap ko kahit hindi maganda. Ano man siya? laki ana Oo. mo ipangitaon Kaya Pero- miladita po ka, nalabay mo ba na gwapo na asamot mo islam. Ang gisakitan mo kunayaban nga siya'y may gipakasa. Sa na nimo naman nakagwapo.
Maong yun ay sakit. Sakit yun na kayo. Sakit na mga sulti ha. Apangay lang pa sa ilo. Mm. Kasama. Sa may gaingon, sana. Amana. Ang babae. Ambana. Ang Ambana. bana. Ingnan niyang babae. Yung Ay, asawa. asawa, yung gignan. Oo. Ingnan niya, Sa asawa bana. niya. Sabi sige ko sa kasuko, dagang babae manawag. Dagang Hindi, klaruhan tali. Saan na ni mo? Kay namanam ka. Pag ingon unta sa bana nga, sana nimo, kanang namana kag gwapo, gidukol niya. Doktor. Duklo na yun. Mau di ay pak. Oh, pak, ganon. Ngayon dukol man. Huwag na sakit dukol. Ang sabi na, hapak. Pag yun. Sagpa, oh. Inana yun, niya pak, ganon. mawigig. Kanag naisaon man. Lala. Sige. Diego? Ala, sao naman nga. Nahinay ka naman na. Dave, na, dubi na. Utong na lang. Salamat ha sa mga padangat ng tulumanon. Kuna ko ang puzzle. Subscribe to Dramaturgo.